Hi guys, problema ba ninyo unsaon pagpangita sa Wi-Fi device sa inyong computer or PC Windows 11? Humana ni nga video kay tudloan ta mo unsaon pagpangita. Kibali first step, i-open ang PC or computer diha nga part, pangitaon ang Wi-Fi device pagkahuman, pangitaon dayon ang name sa inyong Wi-Fi sa balay, input the password then connect. Below, makita na ninyo nga naa nay Wi-Fi device connected na mo. To prove nga mugana ang Wi-Fi or nakakonect na ba inyuhang computer or PC, adto mo sa Google, click the YouTube, then search the videos or music. Pag naa na mo'y na search, click that one, tapos paminawa. Kung mo music gani, kung naa gani video kana siya, pasado, naka-connect na mo og Wi-Fi. Ingon ana ra ka sayon guys, simple ra kaayo, diba? Naa na mo'y Wi-Fi, maka-connect na mo. Bye-bye, mao lang to. God bless.